Ah, grab. Buisit ng adlaw. Tabla ra nga gahatag ko kwarta sa akong kontra. Golden State PLD versus Lakers. Gang yun mga Golden. Oy, pagkalawgaw yun yung. Lawgaw sa kayo. Naapay LeBron James pa kadawang tao. Naapay Davis. Na protein taas sa labing putlag bitiis. Sayaga sa akong kwarta na PLD ra. Nanaging mga panahon ba nga gusto na tamubalhin og time pero saon taman ang Golden State Warriors nakatatak naman sa akong dughan sigad pa sa una. Pero sige lang, basin day baka bawi tas tong pilde atong niagi. Saling naman ko ni Stephen Curry nga kanang mutira siya og tres kalaw gawa pagani kaabot ang bola sa ring. Ning talikod siya og dindaga na siya. Pero yawas yun. Uy! Kasayang yun sa akong kwartang napildi ba? Di mala, uy. May paglayat lang ko ni. Pero matay. Anong lalo, mampun niyo eh. Maayo ani ron, kainit sa akong ulo ba? Mas maayo magpadagat na lang guro ko ba? Para mabugnawan niya akong ulo ron, nga gainit rong adlaw. May pa. Kani mo klarong padagat ba? Diri napita murag mo wag ta nga akong problema labi na tong napildi na akong kwarta. Tindot kita na unon dire oh. Uy, ay paunsa ka ni dire no. Kawan uy. Go. Hits man di ay ni. Uy ayo, nakalibre pa hinuon ko kay dito ko ni agi. Tama maglas-relax lang ko dire ba. Kalami sa feelings. Oy! Dadaan ko palagi. Sir, excuse me. Lawgaw. Ikaw, kinsa man ka nga nung sige magagsamok-samok sa kuha. Kabalo ka na ako'y problema, maong padagat ko dire, gaalon-alon ko, naginusara ko dire ha. Muna kayo kung samok-samok ka ikaw, kung kinsa man ka, dili man ta kaila. Wa ko'y labot nimo. Ano ka unsay kong problema? Grabe sir, mangutana raman unta ko. Kalawgaw ako'y labot. Kabalo ka, dako kay kong problema na pilihan ko kwarta sa Golden State versus Lakers ha. Mong ay kung samok-samok ka, basig makalimot ko nga bae ka, basig makulatahan ka. Sipat na. Grabehan mo sir, padala na imong kapildi sa kwarta kay mawagtang na imong kagwapo kay no, gwapuhan ra ba ka? Wa ko'y labot. Wa ko'y labot og gwapo ba ko, bati ba ko. O ganay mo ingon-ingon sa mga gwapo ko. Kalawgaw. Di na ko mailad ana kay mga babae ron, mangililad na. Og ingnon ti ka nga wala ko nagapokus sa mga babae. Ha? Nagapokus ko sa NBA. Ha? Kasabot ka kung kinsa magaling ka sibat na. Sir, relax lang, calm down. Wa ko'y labot. Lawgawa bayana oy magsamok-samok manoon kabalong na ako'y problema ba. Ang mga ni ko kaila atong bayana. Kabuang ragyo. Sir! Kalawgaw ka na naman kadiri nga nang niurot-urot man ka sa kuha ha. Sa may tuwin mo sa kuha. Sir, mangutana raman unta ko sir. Kalawgawa ka mo ba ha? Kano magsige magsunod-sunod sa kuha? Kano magsige magsunod-sunod sa kuha di man ta kaila ha? Kamo mga babae mo ba? Grabe papalisin ka kayo ba? Ingnon ti ka ha, ingnon ti ka. Nga bisag maggubo pagkakaroon diri sa akong atubangan. Putang ina. Kaaya ti kang talikdan og likayan. Kalawgawa, Sharo? Grabe kayo itong bihana ba? Time pa. Kalawgaw. Grabe. Ano yan naman? Isip. Wow. Isa man na talatan ang makasako Ma'am kanang Unsay unsa timingon ako ganiha bisag maghubo pa ko sa mga atubangan kaya ko nimong talikdan. Sige man mo mata, sige pa may bibili Mutana ron ta ko nimo ba nakabayad baka sa interest dito kay murag dili ra man kaagi. Oh, bayad na dito. ay awas. Man. Nasagpaan na sa kong babae. Tungod aning impi, nasagpaan na sa kong babae.